Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Kanya. Pagbasa ikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayabot ka, ukin. Si Jesus ningon sa iyang mga tinunan, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kato lamang nagtuman sa kalubuton sa pamamahan nga atua sa langit. Kung mabot nga ang adlaw sa paghukom, daganon niya ang inyong kanako, Ginoo, Ginoo. Dili ba sa imong ngalan nagsangyaman kami sa mensahe sa Dios? O pinagi sa imong ngalan gininla namo ang mga yawa o nahimo kami daghang mga milagro? Aban ako ningon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa ka mga makasasala. Busa ang talan nga nakadungog sa akong gisulti o dili magtuman ini. May sama sa usa ka tawo buang-buang nga nagtukod sa balay diha sa balas. Sa diha gipundag ang ulan o gibaha ang mga suba ug ang hangin nihapak ug kuso-kuso niadtong balaya natumba kini ug naguno. Sa pagkauman ni Jesus ug sulti ni mga butana, ang mga tawo natingala sa iyang pagtulunan kay gibanan man kahum ang iyang pagtudlo kung dili sama sa ilang mga magtutudlo sa balaod. Mga igsuon, mao kini ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw o Kristo. Nining Ebanghelyo nga atong ibasa karon, we are called to be faithful. We are called by God to be faithful. Bisan o daghang mga pagsulay sa kinabuhi, sama sa gisulti sa Ebanghelyo, baha, bundag sa ulan, hangin nga makusog-kuso sa balay, malisa ang kita. Kapag ikinhalan na kita faithful. Ang atong pagka-faithful sa Ginoo, kinahanglan kayo nga ang atong pagtukod sa atong pagtuo, ana kayo nakaangkla sa pagtuo. Now, ang bato, yung lagway na foundation o sa Old Testament, ang bato mao ang Ginoo. Siya ang strong foundation. Busa kinahanglan nato pagtuo ato yung ipasandi diya sa Ginoo. Kay bisan pagdagha kayo mga pagsulay sa kinabuhi, dili kita matayog, dili kita matarok, magpadayon kita o barok diha sa Ginoo. Kung niya, pagka-faithful na to, dili lang kay nakadumo kita sa gusulti sa Ginoo. Dili paigo nga daghan kay tag nakatunan sa pagtulunan sa simbahan, o bisa na sa namang mga pari ka theology o liturgy, uban pa mga kurso niya sa simbahan, kunya may laki na tayo, dili lang utok dihan ato pagka-faithful, kundi ato gayon ang ipakita sa atong buhat. Busa nga atong pagtuo o buhat, mao na papakita sa atong pagka-faithful sa Ginoo. Buhat o pagtuo. Dili lang kay pagtuo ra,
Dili na po buhat ra. Kinahanglan ka ng duha na dili yun na mapulang. Umahan na kita faithful sa Ginoo. Manindot pa rin.